mga talahuron nga mga Christians in the place of my birth. Ingon man mga katawhan or to all and sundry who live and sojourn in the place of in the home of my people. Mayong adlaw kanatong tanan. Padayon kita ining atong malaay. Boring anang. Hindi na kayo boring makutas palit. Ug nagkasakubang pa kita sa kainit. Kainit sa mga hunahuna sa katawan. Nasupak sa atong barungkanon. Nasukwahi sa atong barungkanon. Apan sige padayon gyapon kita ining atong baktas. Mao ang pagpatunhay, pagpatigbabaw sa pulong aron makamugnaot kagamhanan nga ngayon nato nga maduol o makakabot sa gipangaliya nga sa pangadji nga gitudlo nga mao ang pagmugnat kagamhanan sa langit at sa yuta, magtuman sa kabubutan sa Diyos. Hindi sa yuta, minun sa langit. Kana, mahimo sa tao, makabot sa tao, ang tao maka-angkon o katapos sa pagmukna niya na pinaagi sa pagsubay sa pulong, kaya ang pulong matutpa. Matutpan sa Juan. Ang pulong mao ang in the beginning was the Word. The Word was with God, and the Word was God. And the Word was made flesh, and dwelt among us. Mo kana nga labing minundanon ang pulong, ang pagtuman sa pulong. Nga unsaan matutpan ni Cardinal, let's not only be hearers but doers. Kana nga ang landong tinguha nga mabati ang pulong aron mahimo, aron mabuhat sa tao. Aron mabuhat sa tao. O dili man siya makamugnag kagamhanan. Basta isura na tinguha nga mamugnag kagamhanan sa langit sa iyo. O dili ka na mahimo for lo menos at least ang kaliwat sa tao maka buhat sa pulong aron matuman ang pagpanubos mo ang paghatag pagpanubos mo ang paghatag og kagawasan o kaluwasan sa tao. Sa umasad ka, hantod ka rin ng mga tao, mapaman kasabot kung sa kagawasan. Kita na, nadungog na to, kita na to, sa tubag na to, pipila ka muna, ipamutana sa international media, what does freedom mean to you? Ang ilang tubag, licentiousness man. Hindi man freedom, licentiousness. Huwag man sila maghatag o magkatawhan. Ang mga tubag, yato, di pangutana, picture pa sa picture. Licentiousness man, what does freedom mean to you? Licentiousness man. Ano ang licentiousness? Kanang mapasagaron. Why licentiousness, unrestrained action, unrestrained decision, unrestrained by morality. Licentiousness. Yung saying, freedom is when I can do what I want to do. Unrestrained ang iyang freedom. Ang iyang pagabuhaton ng iyang hukom. Unrestrained. So, if that is licentiousness, usa na sa isikutan.
sa atong mga ebanghelyo. Nga sa itong ebanghelyo sa atong ebanghelyo sa atong the washing of the tradition of elders, atong pamumukas kamot ngayon sa Kristo nga hindi man na ka ng pagpamukas ka na tradisyon mga kalimpyo ninyo kung dili ang katong inyong mga buhat, mga hukom ng mga gawas inyong pagbuka-buhaton may makahugaw sa inyong kalat ng usadi at hindi kita ng makahugaw ka ng licentiousness. What does freedom mean to you? When I can do what I want to do. That is licentiousness. Licentiousness. Ano man kay wa lagi pa nakasapot sa pulong. Wa nakadungog sa pulong apan wa kasapot sa pulong. Maana mo grabe manote sa langit. Wa kasapot sa pulong. Naamay nangutana ka nato unsa mo gunang pulong? Unsa nang pulunga? Magdiskutan. Pangutana na siya. Write it down in English, please. Kasi, ano ko mga nangutana o kasabot sa pulo? Sa nangutana. Nga ang pulo, masulat naman sa minilyon na libro, amot pila na kakamilyon, bilyon na pagkalibro. Ano man nangutana sa pulo niya? Ang atong batasan, ang atong tulumanon, na Katolik, mao ang pagsimba matag Domingo kung uno ta sa trabaho. Adlaw sa pawala at ihalat sa Domingo. Ya. Mamina ta sa simba, mamina ta sa pulong. Ang pangutanaon sa may pulong, kadaghan Domingo ng labay niya. Wa mong tiyapo. Matag Domingo mo naman ang atong kaparian, atong simbahan. Wa man maka tudlo sa pulong, sa insakto nga pulong. Dili tingali mo mutuos lalo kay man pare at tutuos pare. Pero paminaw lang ug unsay pulong sa lalo kung unsa say pulong sa yatong Domingo unsa may pulong kun unsa may giibanghelyo kaya aron pa kadang malampas to na una malampas isto kasi unsa may pulong mukha na mo ka suliran ang tao nasimang ang iyang panghukom nasimang ang tao sa panghukom kaya wa na makasubay sa pulong kaya unsa may pulong ato Domingo akalaan kapuya paminaw ni lanok sa kamingawan pungutan ko na sa tago sa pulo. Unsa may pulo? Kaysa nga nakahinungdong. Ang pagpangalawa trabaho, mangalawat niya, wa makasabot sa pulo. Mao ka na ang gidangatan ni Judas. Sa unang pagpangalawat, 12 ka disipulo ang ipakalawat ni Kristo. Si Judas wa kasabot sa pulong. Si Judas wa kasabot sa pulong. Kalawat siya, usas siya, kalawat ito. Kaon sa lawas ni Kristo. Paano siya kasabot sa pulong? Di pa tamo niya na. Di pa tamo balakas ito ko kalingon. Nangalawat kita na tundubin ko. Unsa may pulong? Si Judas ina ni Kristo ana sa ama na sabi Ebanghelyo mo na ina sa bread of life discourse apil naman sa Ebanghelyo dito ang si Kristo na ina niya do not work for food that perishes on earth but work for food that endures for eternal life. Mo kada pulong ihatag ni Kristo ngadto sa disipulo so diha sa Ebanghelyo sa bread of life. Sunod ka Domingo, 5 ka Domingo nga ang tema kuno bread of life usa ka lang. Usa si Judas na nagsultihan niya. Si Judas
Si Judas, usa sa kalawat. Ingot siya, ang pahimangno, ang ipatuman, kay di ba pahimangno sa pulong ni Kristo kinahanglan tumanon. Ang ipatuman, bread of, do not work for food. Hindi man food ang akong tuo. 30 pieces of silver man. Una na wakad sa pulong. Wakad sa pulong yan, nangalawat siya sa sinikalawat o sinidangatan. Hindi pa kita mahal sa mga. Sa kita sa nanimba dito. Kung sabay pulong atong domingo. Kung sabay pulong, kalawat taga. Wah kita kinumdum, wah kita kagis, wah kita kapil. Kung sabay pulong adto. Di pa sa misa ang una nga hisgutan ang ebanghelyo ang pulong sa Diyos. Yan sa may pulong na adto. Atong domingo. Nga mana na mo ang lanog naghisgot ko sa pulong ito nga laayan ay pagka-boring na ay boring na kayo pulong sa Diyos. Pero sa may pulong niya ito kung sa pulong niya ito domingo laayan pero ang lanog bisan pa o dili na turuan why problema wa problema ang laga sa lanog din mo nag-iisip sa lanog ang iisip sa lanog ang itaw siya kasi itong ebanghelyo nga ikutlog sa libro ni Ezekiel na I will send you to the rebellious people of Israel and do not worry if they will listen or they believe. It's enough that you have spoken. Ayaw na lang kapalaka mo kada ang hinauna mo ka nagasiki ang tao. Isang pa sa kalaay sa tao. Siki lang yapon tayo. Ito makita ang atong giskutan ang pulong man. Ito si Ezekiel nga. Lord, you send me to Israel. They are rebellious people and you send me to the rebellious people of Israel. No, just back the words and say, the Lord does this. Hindi mo ito, alam ito, dito, ito, ito, pulong. Kung sa'y pulong ito, domingo, nag-gis pa ninyo. At may masawa na ilang pulong ang ebanghelyo. Matod palitag ang ebanghelyo, anak laro na yung madali itak sa mga talaan. Ang ebanghelyo ni Adtong Domingo nagasugilon ni Adtong nagatudlo si Kristo sa iyang mga disipulo, nagasugilon siya kay ang tumong mga pagtudlo kay ang mga disipulo na naglalis kinsay manlaki nila, kinsay haod nila, kinsay labing dako nila granggo unya kung ang maghari mauna ang ilang magtutulong una sa Kristo. Yan ingon si Kristo. Kabong mga nagtuo sa akong pagtulungan. Kabong nagtuo sa akong pagtulungan. Ang labing hawad kaninyo ang tulig po sa tanan. Naam sila sa Mateo gyapon katong the rulers of the Gentiles. The rulers of the Gentiles kaya mo siya the greatest among you salvation. You the rulers of the Gentiles rule it over them and they make their authority over them fair. But it is not so among you. But rather the greatest among you is the servant of all. Karon din sa Ebanghelyo sa Marcos, magkikutlot ito domingo. Ngayon sa parehas po sa Bisangyaw ni sa Mateo. Ang labing dako kaninyo
mao'y ulipon sa tanan. Ulipon sa tanan. Unya, nikuha siya o gamay bata. Gamay bata. Kita ni mamatod pa rin sa Ebanghelyo. Ikugos man niya yung Kristo. Ikugos man niya sa gamay pa kito bata. Namingon siya. Kinsa makadawat dining bata. Kinsa makadawat dining bata. Makadawat ka nato. Huwag makadawat ka nato. Makadawat sa Diyos na mahal na mong nagpadaan. Maka na Ebanghelyo. Maka na Ebanghelyo niya. Unsa man ang atong obligasyon. Unsa may obligasyon nga gisangon ka nato sa Ginoo ni Kristo. Kita nga unsa may obligasyon. Dihaan ang Ebanghelyo gisangon kay matod pa sig balik-balik ta. Kay kita hasta ang kaparian sig balik-balik nga sud kita nahilaw kita sa bag-ong kubinan. Ang kubinan ang bag-ong testamento mo ang bag-ong kubinan, the new kubinan between man and God, between man and Jesus Christ. Unsa may atong obligasyon ni adto. Kitang tao unsa may atong obligasyon ni adto. Sa obligasyon sa tao ito. Itagaan ang obligasyon. Gihatagan na kita kasaputan ni adto. Pamtangan ta kasaputan. Minsan ko na kasaputan. Ito, sa tao, yun siya nga, ang labing dako kaninyo, kung ulipon sa tanan. Yan. Ibang yun ito, masaya pa. Masaya niya pa. Harap. If anyone wishes to be first, he shall be the last of all, and the servant of all. Taking a child, he placed it in their midst, and putting his arms around it. He said to them, whoever receives one child such as this in my name receives me. And whoever receives me receives not only me, but the one who sent me. Sa may aplikasyon. Sa may aplikasyon sa tao. The greatest among you shall be the servant of God. Iko lang ang buyaw-yaw, para iko lang buyaw-yaw. Mao man na Ebanghelyo. Unsa man atong obligasyon, unsa man unsaon na itong sabay atong buhaton ka, let's not only be hearers but be doers. Unsa ba atong buhaton ang makatuman kita ni adto. Kalain mo pagkatao. Unsa man. Let's not be hearers only but doers. So atong buhaton matod panitagi. We have been reflecting, we have been reflecting on the authority of a disciple. Authority of a disciple. Mga diyan na, ang katawan na sima. Pag nakatunog, so may obligasyon sa tao diyan ito ngayon, you have to be the greatest among you has to be the servant of all. Anak ko na ang tima niya no, we have been reflecting of the authority of the disciples. If I follow God, if I follow Jesus, what authority do I need? And what authority am I entitled to exercise? Saon man atin na ang pulong mo magkay atong buhaton, let's not be hearers only but doers sa may atong buhaton.
atong itinguha mo tutok sa pulong ang mabuhat na ito atong katungdanan din sa atong pa Nyoko Binan sa mga atong buhat ito sa manang pulong na amo na ginapulong na sa mga atong buhaton ko excuse me sa mga atong buhaton na nang mo kanay pulong na tao paano mo lang magtagad sa basta lang kay nag-appeal sila dito sa pinapagaan sa tao na nanimpa kung nila magtagad sa pulong kaya nga malipay na lang sila kasagaran sa tao hili kung karawsin mataparo ka ng karawsin bibig sila that will not become drowsy at carousing simba lang lang carousing papalikirin na lang kung sa may pulong na ito kaya diya sa pare atong ipaminaw gusto lang kita makahibaw ko sa pulong na ilang isang yaw pag minaw sa tapang YouTube pag mga misa di ko tanga YouTube tulungan naminaw sa tatong the healing mass Pauline's healing mass ang pinisaya mo ito ira yung basa na pulong niyo sa si Jesus o ang iyang mga tinunan ni biya gikan sa bukid may padayon paglakaw latas sa Galilea dili buot ni Jesus nga adunay makahibalo kung hain siya kay gimangnuan man niya ang iyang mga tinunan nga ang anak sa tao dakpon o pagapatid ug sa tulo ka adlaw mabanhaw wala sila kasabot kung unsay nakahulugan sa iyang kanila apanahadlok sila nga mangutanan kanila niapot sila sa Capernaum ug dihang nasulod sila sa balay saya gipangutanan ni Jesus ang iyang pagtinunan unsa may inyong kilalisan diha sa dalan apan wala sila motubag kay naglalis man sila kung kinsay labing dako kanila ug milingkod si Jesus ug iyang gipaduol sila ug giingnan ilang gipaduol sila ug giingnan bisan kinsa nga buot mahimong dako kinahanglan magpaubos siya ug mag-alagad sa tanan ug gikuha niya ang usa ka bata ug iyang gikugos ang bata ug miingon siya kanila ang mudawat sa usa ka bata sa ingon niini sa akong ngalan mudawat usab kanako ug ang mudawat kanako wala lamang mudawat kanako kundi kaniya usab nga nagsuko kanako sa bakal ang labing dako magpaubos o magpaulipon kung sa makunit hulugan atong bata ang bata yung ningon siya nga ningon siya nga ang mudawat ining bata iyang gikukos ang bata ug ningon siya kanila ang mudawat sa usa ka bata sa inyo niini sa akong ngalan mudawat usab kanako unsa may obligasyon unsa may itong katungdanan sa Nyoko Binan sa bagong kasabutan unsa may itong katungdanan sa bagong kasabutan yan ang mga pulo na ng Ebanghelyo isang yaw na itong Domingo mga kalawat parehas tang mudas ng kalawat yan wag kasapo-sapo kung sa matulong na ito sa mga ito obligasyon, sa mga ito buhaton. Aron matuma na ito,
aron mabuhat na to ang atong nabati. Let's not be only hearers but doers. How could we do the words? Nah, kung basa ako rin makabuhat pa sa pulong na ani yan wali ni Padre Silva. Mapuhat ba nato ang gimando ni Kristo ni ining ebanghelyo ha? Pinaagis pagsabot na to, kasabot na minaw bagasa. Matod pa niya sa iyang wali. Kinsa ba gyud bay tao nga dili gusto nga nahimo dakong tao? Ha? Gusto man gyud nga unta mahimong senador. Labing maayo mga labing kinadmana. Labing sikat. I mean, naan to na. Iyan yung wali. Labing gwapo. Labing gwapa. Kuto sa mahimo. Naanaon. Pangandoy sa tao. Mabito nga daghan kita og beauty queen, beauty contest. Labing gwapa. Daghan kaayo. Daghan kayong kana sa Olympic kinsa labi kusog mo dagan kusog mo layat kusog mo musawam di na mutunga kusog mo alsa mabantog ta di ba kusog sa ta kinsa di mo gusto nga kinsa dili gusto gahom. Naapya sana. Ana sana siya. Mabitaw nga ang ebanghelyo ba? Ang apostoles, bisan ang Ginoo nagsigi og pahinumdom kanila, kaduha na gyud. Mosunod gani mo kanako, palihog intang. Kalimting ko kalimon. Kalimting ko. Pasana imong pus. Kung musunod ka mo, kanako, kalimti imong kaugalingon. Apan ang mga apostoles wa gyud. Gihapon ay. Ang mga apostoles wa gihapon gyud ay. Pugpa sa ebanghelyo. Sige na, si Jesus sige na diri guol-guol. Sila naglalis pa. Kung kinsay labing dako ni kanila. Kinsay labing dako. Kung maminaw ka sa ilang gisultihan, no? Magkaaminaw ka sa ilang mga istorya na maghari na gani si Kristo, no? Winggod si Pedro nga ako yun ang leader. Kay ako may giingnan ni Kristo nga ani-anyawi ka na ako. Ako ang bato, ang rock. So ako nagyot. Makadungusad ka ni Juan nga ako sa draw. Signa ka diha draw. Pero di man iya draw. Plus ko sa heart ni Jesus. Pinangga ko niya. Makahumhong ako niya. Ngayon, makahumhong ko niya. Ngayon ka nga ikay musikat ni ini kagamahanan. Makadungog sa si Judas mo ingon si Judas. Hala, sige kamo na diha ang pangupang mo. Kamo na diha ang pinangga ni Jesus pero kung wa may kwarta di mo kaka. Di anak ko ang kwarta. So, kinsay importante. Yung dahil sa Pilipin nga, sige kamo, pero maproblema, kinsay, mangitag pa aking nga, masulbat kini. Mag-imagine ta, ka ba, sa ilang panaglalis ba no? Nga no?
bisan sa mga apostoles, dili lang naalalison ang Ginoo mismo. Maoy nagbutang sa atong kasing-kasing na gusto siya na we become great, if not the greatest. Ang Ginoo siya mismo. Gusto siya na kita mabantugan, tanawa o gibuhat, tanawa unsay gibuhat niya. Gikasahan ta niya o kinabuhi niya unsay po niya. Kadang kinabuhi pa, malambua gyud na. Malambua. Be successful, be fruitful, be fruitful. Zani mo mas grabe pag yun ang Ginoo ba kay niingon siya, gusto ko nga kamo should be perfect as the Heavenly Father. As the Heavenly Father is perfect. You should be the greatest. Ang kalainan lamang mao nga ni kay ang standards tao lahi sa standards sa Ginoo. Ang hunahuna sa tao lahi sa hunahuna sa tao as Ginoo. Bahin sa greatness. Ang tao ang greatness sa tao moingon siya na kung ikaw kung magmando ka ug daghan ka og sakop, mao kana ang greatness sa tao. Sa Ginoo ang greatness sa Ginoo mao nga great siya kung siya dili daghan og sakop, kung dili daghan siya og gialagaran. Walagad kung daghan siya og gisilbihan, dili kung daghan siya daghang nagsilbi kaniya. Sa tao ang dako kunuhan, ang tao ang itawag nato nga bisag asa, first guilt siya, mag-una siya og lingkod sa kananan, mag-una siya lingkod bisag asa, basta first guilt siya. Pero sa Ginoo dili ingon anak dako kang tao paubos lang gyud, to be the last, to be the least, to be the last, to be the least. Basta lahi no? Ang standard sa tao na great ka kung ikaw daghan ka pundo, daghan ka og resources. You have everything niya. Sa Ginoo ang greatness is daghan ka gipanghatag sa wala na ikahatag. Hatag lahi. Wala kay katahag lahi ba? Ang standard sa Ginoo hay may maayo. Nini. Hamay atong panghandoy niini sa di patang tubag ato pangalan sa di patang tubag igsoon atong paminaw si St. James. Doon na siya warning o tambag nato. Ningon siya sa iyang ambisyon nga mahimong dakong tao paliho. Ningon siya nga sa inyong ambisyon na mahimong dakong tao paliho king taon, paminaw mo, gamita inyong utok. Wisdom, the wisdom of God. Be wise, the wisdom. Kaya kung ikaw mag-ambisyon ka na mahimong dakong tao ug walay kaalam, ang may tabo kanimo ay pulong pa sa ikaduhang pagbasa. Ayaw mo pag-ambisyon maghaguros ka na wa na i-break
na ang kasuya, na ang kalagot, na ang buhaton, na ang imong buhaton ang na ang imong buhaton ang tanan, buhaton ang tanan gyud na makuha nimo na even whatever it is, violence, everything mauna violence, everything. Bantay ni anak kung para nimo wa nay makapugong nimo ni anak. Ang may tabo god pulong paniya ba na kung dili nimo makuha imong ambisyon, imuhang ipangandoy, upatay ka upa niya pananglitan ang imong ambisyon makuha sa uban, mangaway ka. Tungod kay naa ka pa'y pangandoy ba na dili maayo nga imong paningkamot nga makuha ug dugay ug dungog sa imong kinabuhi. Dahil nitambag pa sa panahon sa eleksyon, niingon siya nga kung atong una nga wala ka mulansar, amigo ning tanan. Apan karon milansar ka, kana gusto ka ng magamanan, daghan ka og kontra. Nakamatikod na ka, nakamatikod ka, gamita ang kaalam, bantay kung mga ambisyon ka, unahon nimo ang imong kinabuhi. Be wise, o kaalam mo kini, niingon siya nga ang kinahanglan, ang kaalam gusto ka mahimong dako. Ang kaalam yun naa sa pure of heart, limpyo kasing-kasing ang santuyo, mao gyud ang pag-alagad sa isang tao, pasilbisyo sa isig katao na tungod sa imong tinguha sa pag-alagad sa imong isig katao. Pure ba? Kung pag-alagad sa mga katao, pure ba? Dili ba about you? Sincero. Imong waton tanan, butang. Ang pagsabot, ang pagpaubos, ang kaluoy, ang pasaylo, and everything here. Buhaton alam kaalagad ka sa imong isig katao. Muna siya. Matud pa sa Ginoo, mauna ang greatness. Buhaton nimo ang tanan aron ikaw makaalagad sa imong isig katao. Ang Ginoo ba? Ang gitagan nga ang gihatag nga sample kanato, ang iyong kaugalingon yun. Kung sige buhat sa Ginoo, dahil panahon ba aron makasabot din ang mga apostolis nga ang importante yun mao ang pag-alagad. Hinumdum mo atong gihugasan niya ang tiil ni Pedro. Kung sa pasabot niya gihugasan niya ang tiil ni Pedro, pasabot sa Ginoo. Paghugasay ka mo, pasabot niya, tanawa, ako nga inyong agawon, ako nga inyong maestro, ako nga inyong magtutudlo. Hihugas man gani sa kaninyo, paghugasay mo sa inyong tiil. Sa hangtod nga pagsalaktod nga pagkasulti alagad service. Naningon si Pedro, ayaw Ginoo, dili kong sugot ingon, ingon Ginoo,
Di ka musugot, kundi ka musugot, no? Wa kay labot kanako. Unsa may buot nga pasabot sa Ginoo. Pasabot sa Ginoo. No? Ang apostoles iyang ang mga apostoles, ang inyong business is service. Service is a business. Kung panalitan di ka magpahugas ka nako, din timan you have no business being with me. Kung dili ka pahugas, mga igsuon timan ang ato ng business is service. Kung naata sa Ginoo, kung wa ta Ginoo, then you have no business working with me. Ang grabe pag yun, di lang ego ang service. Kung service lang, may igsuon, sir, manta. Musir ta. Pero, ibaw baya ka. Ibaw biya ka. Na may panahon sa gyud nga kay ang Ginoo miingon siya ang service importante kaayo to serve the poorest among the poor. Anha diha importante kayo serve the poorest among the poor. Anha diha gyud grabe na service kay kita mo serve baya ta. Labi pagdato, service na yun. Pero kung pobre, sobra, naabya taan na sa atong human weakness. Pero unsay pong niya karon, not only serve the poorest among the poor. Maunang gihatag niya ang usa ka bata mo naghihatag niya usa ka bata iyang gikugos sa tubangan nga bata tan-aw nga ang mudawat niini mudawat kanako ug ang mudawat sa man unsa may naa sa bata hibaw ta nga ang bata nga mga igsuon gihulagway kana sa helplessness. Hibaw ta, ang bata, kung dili tabangan, wala kimay, helpless. These people nga, mga kabos, mga tao nga, kung way makatabang, way mahina. Bisag unsa man, no? People nga, gitawag nato nga, the least, and last, kini nga bata nga helpless people mao kini ang giingon niya kini gyud ang tabangan kung inyo kining tabangan nitabang kamo kanako sad inyo akong gidawat ang nagasugo kanako wali mo na yang wali yung sa may pulot. Si Mang. Sa may pulong na. May pulong na. Nga, ang sugilan ng Ebanghelyo, the greatest among you shall be the servant of all. The greatest among you shall be the servant of all. Yeah. Ang bata yang gipakita inyo siya isa mo dagkana mo kayong istorya na apod ng paghugas sa tiin mo na nga mo simpang na lang ang tao kayo ang wali simpang mo sa iyang gikugos ang bata ug wingon siya kanila ang mudawat sa usa ka bata sa ingon ini sa ako ngalan mudawat usab kanako ug ang mudawat kanako wala lang mudawat kanako kun dili midawat sa kun dili midawat usab sa nagsugo kanako
Sa itong iyang wali. Itong iyang wali. Ito apil na paghugas. Apil na itong Olympic na greatest to. Yan, lahi kung nag-standard ang great. Sapo. Ano sa tagli po. Sa pagkatag, ang tagli, the authority of your disciples. Nakikot siya nga, the greatest among you is the servant of all. The greatest among you is the servant of all. Di bata yung ikugos. Ang mudawat sa kabata. Makadawat sa kabata. Makadawat ka na ako. Kung ang dawat ka na ako. Makadawat sa nakasubo ka na ako sa Diyos na mahal. Kabahin mo ito pagserbisyo sa mga dagko. Kamu, ambisyon mo kadagko. Ikaw, Pedro. Ikaw, Juan. Nag-ambisyon ka pagkadagko. Ikaw ang ulipon sa tanan. O ka na ang iyang santo. Kuwali nila. Ikaw, Pedro. Maulipon ka sa tanan. Kaya gusto ka mamadako. Ikaw, abogado, gusto ka maghuwis. Mag-alagad ka sa katawan. Kung saan may panginangas katawan. Speedy justice. O ka na yung alagaran. Ay, awa kang malagad sa katawan nga. Muhatag speedy justice. Tanawa na pinatyan na yung hasdan. Simple na kayong ibangilyo. Sige, takang istorya. Paghuwis ka. Alagaran ni mo ang katawan. Kung saan may mga alagad. Speedy justice. Kaya nga mga tao nagpinusila na hasdan. Wala mo. Ang pulis dito. Nisod sa Skimunda pagawas. Wala mo paabot sa huwis. Ipatay. Hiwa kang magkasilbis panginhanga sa mga tao. Ano na yung mensahe? Sige, pagtakang istorya nga, pagkasimpula. Pagkasimpula. Mabiginaw ka sa katauhan ng imong silbihan. Ang katauhan, ang unsay panginhangan sa katauhan mo imong silbihan. Apil na niya ang poorest of the poor. Naman na pobre, daghang pobreng biyahan sa Ginoo. Katurong ibanghilyo sa kanaanay puman. Ingon siya, oy, mga kaliwat sa iro. Sige lang kayo, tagas pobre. Bisag pobre sa berbiyo. Ginoo na ay. Ingon maganing Ginoo nga. Kinsa katong mangandoy. Yan pobre ng andoy. Mangandoy o magpabilin sa mga kaptangan ni sayo sa yuta. Sa paagi nga maglapas pulong sa Diyos. Mawagtangan sa iyang mga pangandoy. Whoever wishes to save his life, we lose it. Life ang sigutan. Ayaw pagpinusupong yung adi matulay kung ipangandoy ang ako magkasiguruan. Mara kasi si Judas. Ang kiskutan dito, ang pagtalagad. Ikaw, mayor ka diha. Sa lungsod. Mga tao, nagsiki nagyaw, siyakit. Hunungan ni mayor, kaning sikik, pagguba sa mong bungtod, madakdakan mo yan eh. Nawa ni mo silbihi, huwag ka maminaw. Huwag ka maminaw sa tagalagtang, salpahis kang mayurat. Sorry. Silbihi ang katawhan. Mo nag-iingon diya nga, you will be the servant of all. Paminaw ang katawhan niya silbihi. Wala din sa ayos. Nga naman nga. Magsikip po nga, poorest of the poor. Serve the poorest of the poor. Siya na ikatag-hatag. Usap. Saan na ito pagka? How could we doers of the word? Nga anong waliha? Yung si taglisan usap. Authority. Oy, ang mensahe ni ingon siya nga, og ikaw maghawod, magsilbi, kay ulipon sa tanan.
Anong kisgot matag authority of the disciples? Libog man mo nung nga tao noon, minaw. Authority of disciples. Usa sa to si silpar, apil na sa paghugas tiil. Pagka-simple. Mamalik na ito, manggawas, mangumpisan, mga lawat, nasudas lang, alipatakan ang punga, magsilbi ka sa katawan, ikaron. Nagyango ng katawan niya, mo. Simple lang negosyante. Paminawa imo sakop. Nagyango sila nga, wa man ko mong lukati, wa man ko mong bayrik is. Silpihin nga, yango. Ikaw man ang labing dako nila. Mao ka na ang mensahe. Wag ko nimo parehisto sa akong isisdan. Sakit akong bata, wag ko kadaganan. Wag ko pilher. Kasi pro, mensahe, oy, nganong daghan istorya nga. Authority, nung gawas na nanlakaw, tapos na ang bisa dadaan kalinaw sa Diyos, tapos na nanlakaw na ilawa ka sa buspulong. Emosyonal sa tayo. Paghiskot sa pulong. Diyos, ang the greatest among you, ay pagpatura ka, patuyan na sa imong ha. Ngay kay maghaw, hindi mo tanang kagustuhan matuman. Ay paghaw. Silpihi ang katawan kay ikaw makay pangulo. Ikaw kay dako. Ikaw makay dako. Ikay huwis. Unsa may panginangas sa speedy justice. Kaya nga no, tanawa ang mga tao to, na pinusila nas daan. Wala magpaabot sa mga hukom. Pulis dito gihusay paggawas silawa na paabot sa hukom sa huwis kay ano silbi huwis silbi na ano nga tao wa na nimo kasilbihin mga tao ido na pay huwis dito nga ang iyang kaugalingon may kunahuna di siya mosuat desisyon kung dili bayran siya sa desisyon gisuat tawag to dito sa article sa dili inquiry of justice for sale o salbahis huwis. Waka kapaminaw sa Ebanghelyo. Pero sa aso kaminaw Ebanghelyo nga, lain man ang kiskotas pare. Si Mangman. Huwag ako nauna. Silpi. Magsilpi kayo. Ang imong kagaling kumuhunaan. Kwarta pa kuha niya yung desisyon. Taas ng desisyon na niya. Kwarta. Niya na kumuhatag. Suhat ako desisyon. Tagaan ko. Na doon ako paloob na kumuhatag ako. Suhat ang desisyon. Upor niya. Mao ka na Ebanghelyo niya mo na simang. Tanong tao kay, basta ang nagwali, simang man. Simang man. Uy, ikaw dako. Arin tanang nataglit yung tao. Ang tao, itong kasapaan. Kaya ito pinumduman. Pinumduman sa nato itong mga dagko. Ikaw mo mga dagko, ipaminaw mo sa mga yung katawhan mo isilbihi. Ayaw ang inyong kagustuhan. Gusto mo sila na sila na pirmi din ang mas lamang ay kayong eleksyon. Yung tos Alvarez o Onas, ninguhas lang mula po sa federal kay wala yung eleksyon sa 2019. O, pero tinako ang squahe. Di na mo minaw sa katawhan. Kung sa ilang hunahuna. Matod pa, magpaulipon mo. Inyo paminaw na katawan. Mo inyong sundon. Ang ginawa. Ang katawan niya sunda. Mo ka na Ebanghelyo. Paminawa ang katawan kay sila mo inyong agaon. Ulipon ka tanan. Sa magwali nga. Simang-simang manoon. Ang pili mo ito, anak ako.
ang lano. Nagsulti sa pulong sa Diyos. Nawa matuman. Kaya di man maosad ang pakwali. Sa pagtuman, di man maosad. Si Mang Manoon. Wala nga paghugas tiil. Uy, kasi pula ito. Nga, kabahin sa bata. Kabahin sa bata. Nga naman di apil mga bata. Sa psikologan, sa unsam sa atong obligasyon ni atong gihatag sa Ginoo nato sa atong ebanghelyo, kabahin atong bata. Unsa man? Naa ko ulit. Nganong tong bata? Unsa man ang atong obligasyon sa katawan ni ato. Nagisangon ka nato sa natong ebanghelyohan. Nagiapil tong bata. O mana na ito pagkakit. Taas. Ang mga tao kung nasimang, nahukom na silang supak sa pulong sa Diyos. Yung ano, nahukom ang mga tao, supak na. Buong nagbuhat og supak sa pulong sa Diyos. Tungod sa kangilad sa lawlessness because of the lawlessness that is at work. Pilti na mangingi ka sa mga pagsupak sa balaod sa tao, balaod sa Diyos. Naamna sa katong Thessalonians na siya na the mystery of lawlessness is at work. Therefore, God is sending them a deceiving power so that those who do not believe the truth and support wrongdoing will be condemned. Kung kulang sa pagtuo sa pulong, kaya makikabin sa malimbungon na kagamanan. Nagkaroon tanaw. Ang sanay lang na yun. Sasayop lang hukom. Maluoy tas ng presidente. Suko, ang katawan man ay nasayop sila paghukom. Nihukom man sila nga, mamatay tao. Sanay kitangatan. Ang ato tuloy at presidente. Mo'y nakonbikto sa International Court. Sa ICC. Pero ang katawan, dito yun. Pasulong to presidente. Sila may nagtos rally, sila may nagtokso dito sa Davao kay padaganong lang presidente. Kaya pag-eleksyon, 16 million sila. Ano man? Because of the mystery of lawlessness. Mystery of lawlessness is at work. Wa na gani pagtuman sa balaod. Tangis. Alam ka, Thomas balaod siya. Thomas balaod. Ang husay din wala tagay bilis katawan sila lasdaan. Because of the mystery of lawlessness, God is sending a deceiving power so that those who do not believe the truth and support wrongdoing will be condemned. Maka nagidangatan sa itong katilingpan because of there is a mystery. Grabe na tayong lawlessness. Kung nakinhangan kita Pangulo nga makapahikayot o kagamhanan na magtuman sa rule of law. Rule of law ang ikinhangan. Ang ikasukyon ining lano. Nahimo na itong Pangulo aron magpahigayon og rule of law. Ang kanhi Chief Justice Hilario David ang sukyot sa alagad sa lano sa kanila. Sana kitang tanan mahimo instrumento kahimanan aron mapahigayon ang rule of law sa atong katilingban. Ngayon puntuha ang lano inyong alagad sa lano sa kamingaw. Manamilit sa Panginoon ang katilingban nga nasayos sa kantura. Kung magpahigayon, magpakanaw hukom, o magbuhat, pinasikat sa mga kasayuran, makaangkon, kagawasan o kaluwasan.
apan ang katilingban nga nagtamot sa malimpumang gagamhanan may kawan sa kalinaw kaagayan. Goodbye for now. God bless. Thank you for watching.